Gugma. Unsa may importante sa gugma? Pulong ba o buhat? Para nahod, mas importante ang buhat. Kaya ba mo nga, no? Ang pulong pwede makalimtan. Ang pulong pwede dugangan. Ang pulong pwede nimong kuhaan. Pero ang buhat, once na makabuhat na ka og effort, dili na siya makalimtan sa kasing-kasing o una-una sa isa ka tao. Kung makabuhat ka og maayo, magpermanente na sa iyang kasing-kasing o iyang huna-huna. Pero kung makabuhat ka og di mao, syempre, nagya pa effect na siya. Pero, once na imong ipakita, once muhatag ka og effort, aron mapapas agad tong mga nabuhat imong di mao, kaya ra na siyang takloban. Kaya ang pulong, bisang pag-unsa kadaghan, bisang pag-unsa kalami ang imong istorya at ubangan kaniya, pwede na siyang makalimtan. Pwede na siyang di na mauna-unaan once na sungutan na mo sa usag-usa. Pwede na siyang di na mahimong basihan sa inyong hanggumo. Pero ang buhat, bisang pag-unsa nimo kasuko anang tawhana, bisang pag nagdumot ka ng tawhana, basta mo bawi lang sa buhat, makalimtan na siya. Makapasaylo ka dayon. And of course, magmalipayon mo kung ipakita niyo pirmi sa buhat. Thank you, and hopefully you'll subscribe and watch for more videos. Thank you. God bless.